5 ang patay, samtang 5 sab ang samdan, humanahulog ang usa ka dump truck sa pangpang sa lungsod sa Caraga, Davao Oriental. Nakaalerto si Argil Relator. Tataw ang mga samad sa nagkadaiyang parte sa lawas nga nahiaguman ni ining mga nakaluwas sa disgrasya dihang nasaka na sila. Dili na sab mahitsura kining dump truck nga naa sa ubos sa pangpang nga gisakyan sa mga biktima. Nahitabo ang aksidente sa sitio Panlaisan, Barangay Pichon sa Caraga, Davao Oriental, Miyerkules sa buntag. Sa investigasyon sa kapulisan, sakay sa dump truck ang 9 ka mga pasahero nga mga personahe sa usa ka construction company nga maoy magtrabaho sa kalsada. Duna sab kini kargang graba. Gilatas sa maong truck ang pabahadang parte sa dalan, samtang anaa sa bakilid. Papunta sila sa sir, sa taon yun sa parang ginagawang karsada sir. Tapos nung dumating na sila sa sir, sa may sir, mga downhill sir, doon na nag-lose control na yung sir, yung sinasakyan nila. Ang resulta, nahulog sa pangpang ang truck nga dunay gilawmong 80 meters. 5 kasakay sa dump truck ang gideklarang dead on the spot, lakip ang usa ka engineer. Naipit matud pa sila sa truck ug graba. 5 sab ang samdan, lakip ang dump truck driver, kinsay ipangdala sa Caraga Health Center o gibalhin sa SPMC sa Davao City. Ginapalawman pa sa Caraga Police ang investigasyon sa maong aksidente. Ginakuhaan pa sab sa GMA Regional TV 1 Mindanao ug pahayag ang truck driver ug ang construction company. Ako si Argil Relator. 1 Mindanao.